paninti na. Salamat kayo. First Sunday sa bulan sa October. Kumusta man mong tanan? Prosperous? One more time. Ready, go? Thank you, Lord. Salamat kayo, no? Nga we are blessed, especially nga ni ata sa balay sa Diyos, ug niya ang presensya sa Diyos. Kay balik-balik ko nako, nga katong pag-anhi diri, gawas nga nag-fellowship ta, bisag dili ta magkumustay sa kamot, no? Pero ang atong gi-fellowship, ang presence ni Lord, no? Nag-fellowship ta, nakigdugtong ta sa presence ni Lord during sa time sa atong praise and worship. So, gi-encourage ang mata ko sa di gyud maulahi sa praise and worship. Akong prayer every Sunday, makasakay mog sayo, makamatamog sayo sa mga services nga angay ninyong tambungan, aron maka-experience ta sa pagsimba sa Espiritu kamatuoran, which is part ni Ana, is atong praise and worship. Kaduha nga atong gani is ang Word of God. So sa diyang makasimba ta, atong kasing-kasing mahumok o ma-ready for the Word of God. Are you ready for the Word of God this morning? Manindog mo palihog mga igsoon. Tibuok bulan sa October, magisgot ta about the Holy Spirit. Ang tanan mingog the Holy Spirit. Ila-ilaho na to ang persona sa balang espiritu. Di po kumingon nga neglected ni kuan ni siya, wa kay siya maisguti. Pero kuan kayo siya baka nang sa uban dili ka siya familiar. So atong gigahin ang tibok bulan nga mahimo natong mailhan ang di lang siya ang gahom niya, ang pagpamuhat niya sa church aron masangkapan ta sa Godhead, which is one naglangkob sa tulo ka persona. So let's read the Word of God. John 14, verse 23 to 26. Juan Kapitulo 14, versikulo 23 nga to sa 26. Jesus replied. Mi-reply siya sa iyang mga tinunan. All who love me will do what I say. My Father will love them, and we will come and make our home with each of them. Anyone who doesn't love me will not obey me. And remember, my words are not my own. What I am telling you is from the Father who sent me. Ingon si Jesus. But when the Father sends the advocate as my representative, that is the Holy Spirit, He will teach you everything and will remind you of everything I have told you. Okay. Basahan sa nakod sa Bisaya pod. No? Okay. 23. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako, magtuman sa akong gisugo. Right? Higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan, ug ako mo anha, ug mo puyo diha kaniya. Ang wala may gugma kanako, dili mo tuman sa akong mga gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kun dili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Verse 25, gisultihan ko kamo niini, samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Amen? Kaya atay butang atong makamot sa atong mga atong dughan. Father, in the name of Jesus, let your word, Lord, mahimong parte sa among spiritual life. Your word is life. Your word is food. Pagkaon na mo, kinabuhi na mo. Ilailaho na mo today, Lord, ang Espiritu nimo nga nagpuyo sa sulod na mo. Malandagan mi, mapadayag diri ka na mo kung kinsa ang balang Espiritu. We just allow you, Lord, to move sa mata kasing-kasing. Ang tanang babag, Lord, gi-pull down in Jesus' name. O karong buntaga, akong gi-declare maklaro ang pulong sa Diyos sa matag usa kanamo. Salamat sa imong papamuhat this morning with your word, sa imong paggamit kanako amahan. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mingog praise the Lord.
Manglingkod mo, Maigson. Magisgot ko about who is the Holy Spirit. Kinsa ang balaang espiritu. Kinsa nakadungog sa persona nga balaang espiritu. Another word sa balang espiritu is, sa English is Holy Spirit. Another is Holy Ghost. Murag kani, sama urag yun kayo na ko ang light, please. Kani, pataas gamay, pwede ba? Kay inigtanaw na ko dito, kipat-kipat akong antipara. Please. Okay. Holy Ghost, Holy Spirit, good ka na. Balaang espiritu. No? Ang mag-move sa atong pagsimba is the presence of the Holy Spirit. Sa atong gibasa kaganina, sa John chapter 14, 23 to 26, nakigsulti si Jesus before, kani pa siya, John 14 pa, kanang gi-prepare na niya, giandam na niya ang iyang mga tinunan, katong 12 niya nga disciple, katong iyang gitudlungan, iyang gikauban og kaon, gikauban og kanang asa siya padulong para mo spread sa word, no? Kauban niya katulog, no? Kauban niya kanang makita sa mga milagrong gipamuhat niya, gi-prepare niya daan ang iyang mga tinunan, giingnan niya nga, gisultian niya nga, mubiya na siya sa kalibutan, no? Giandam na, dugay pagani. Pero kabalo na siya nga padulong na gyud siya sa cross. Ang ihatag niyang kinabuhi. Aron tubson ang sala sa tanang tao sa kalibutan. Aron ang mga tinunan, hatagan niyang assurance. Kinibitang mama nga mulakaw, mubiya sa panaglitan, mubiya sa iyahang ato siya sa mandrabaw sa abroad. Ang iyang nabiling nga pamilya, nagyon niya siya binlan. Siya, ibilin ta ka sa imong auntie, ibilin ta ka sa imong lula. Pareha po si Jesus. Doon na siya concern sa iyang mga tinunan. Imagine na ka, for how many years, kuyog-kuyog nila si Ginoong Jesus, then mubiya sa ilahaong, murag, kuan kaiba, kanang lisod siguro nila mo adjust. So, iyan na daang gipaibalo, nga bisag mubiya siya physically, sa lawas, gusto niya nga, ang mga tinunan, maka-feel gihapon, makabati gihapon nga naa siya. Ug ingon siya, ang akong amahan magpadala sa iyang gi-promise, which is the Holy Spirit. Di siguro kunyo makauban sa lawas physically, but ang makauban ninyo inigbiya nako is the Holy Spirit. Okay. So, diri po sa sunod nga verse nga kung basahon, gipahinumduman na po ni Ginoong Jesus ang iyang mga tinunan. Kani, before na ni siya, after na ni siya namatay, nabanhaw na siya. Are you here? Ni Aba mo? Atensyon diri ni pastora para makadawat. Amen? Walay magduko-duko sa ulo, mutanaw sa cellphone para di makawatan. Okay? So that's the secret of kanang receiving. Kung gusto kang mudawat, tutok yun sa kastorya para makareceive ka. Okay, before human siya na banhaw, yan na pong tigom yung mga tinunan. 11 na lang sila kabuok. Gipahinumduman gyapon niya, diya sa Acts chapter 1, verse 3 to 4. Gipahinumduman yung mga nabilin nga 11 katinunan. Ug ingon siya, sulod sa, diri sa hinubay sa Acts chapter 1, sulod sa 40 days, human siya mamatay, nabanhaw na siya. Mipakita siya kanila sa makadaghan. Doon ay mga believer, aside sa mga disciple, na ay mga magtutuo na pod nga nahimong recipient sa pulong sa Ginoo. Sa paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. So man siya nabanaw, nagpakita siya for 40 days sa diri pa sa kalibutan. Ug samtang nakita nila siya, ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Okay. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila, gitugo na pod. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Another na po painumdum. Sa nalimot, no? Kay diyan po sa
sa John chapter 14, nangaguol man gud ang mga tinunan, mura magnanamilit na sa Jesus nila. So gipainumduman naman, paabot lang mo ha, diri sa Jerusalem, the sentro sa iyang pagpamuhat sa diri pa siya, para moabot ang gipromise akong amahan, kay musaka ko sa langit, o sarang musaka ko ipadala ang Holy Spirit. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, kining mga verses nga akong gibasa, importante kaayo nga mga kamatuoran, nga angay hatagan og pagtagad sa matag usa kanato. Kay diri sa mga verses, naisgutan diri ang ngalan sa amahan. Naisgutan po diri ang ngalan ni Jesus. Naisgutan po diri ang ngalan nga balaang Espiritu. Okay? So, importante kaayo, ngano, naay amahan, naay anak, naay balaang Espiritu. Ang uban manggod nagtuo sila, ang Holy Spirit is dove, wind, fire. No? Ang uban po nagtuo nga ang Holy Spirit is it kanang murag butang ba, IT, murag butang, no? Mura siya kanang murag ayo sa gi-consider buutan kaniya akong mga kuno balingkuron ako. Okay. Wala kay nila mailhi sa mga tao sa kalibutan kinsa ang Holy Spirit. So this morning, hisgutan nato, who is the Holy Spirit? Last month, hisgutan nato the name of Jesus. Diri ba ka? Powerful kayo to. The name of Jesus, unsa ang ngalan ni Jesus, peculiar, no, pinasahi. Naisgutan nato the power of the name of Jesus. Sa pa, naisgutan po nato ang possessing the name of Jesus. Nung nakita nga nakabaton sa ngalan ni Jesus, naisgutan nato kinsa si Jesus. Karon naisgutan nato kinsa ang Holy Spirit. Kinsa man siya. Okay. Kanus ani abot ang Holy Spirit diri sa kalibutan. Let's read Book of Acts chapter 2 verse 1 to 4. When kanus aman may abot ang Holy Spirit. Acts chapter 2 verse 1 to 4. Sa pag-abot sa Pentecost, ang tanan mo Pentecost, 40 days ha, human si Jesus na banhaw. Ang tanang magtotoo, ang tanang magtotoo. Sa ato pa, nag-gather gihapon sila. Kay dunay gipromise ang amahan. Kinsay gipromise ang Holy Spirit. Nagtigom ang tanang magtotoo sa usa ka dapit ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misultig nagkainlaing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Listen. Ang Holy Spirit may abot diri sa kalibutan many years ago. Mo na'y pagsugod sa church. Kuming kag church panagtigom sa tanang magtotoo. Panagtigom sa tanang nakabaton og pagtuo ni Ginoong Hesus. Gikonsaran sila, gibubuan sila, mikanaog ang Holy Spirit ug mikunsad sa matag usa ka tawo nga magtotoo nga nagtigom sa usa ka dapit. Pero di ko mag-isgot karon about unsay panghitabo sa pagkunsad sa Holy Spirit. Akong isgotkan karon kinsa ang Holy Spirit. Number 1, kinsa day siya? Siya ang ikatulo ka persona sa Godhead. Siya ang ikatulo ka persona sa kinatibukan or one God with 3 person. Tulo ka persona. Tulo ka pagpaila niya sa tao. Ang Diyos nagpaila sa tulo ka persona. Ang unang persona, God the Father. Ang tanan maingon, God the Father. Number 2, God the Son. Number 3, God the Holy Spirit. Ang tanan maingon be, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kung nag-iskot ko God, kaning God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, they are one. Nagpamuhat sila usa. They are one
nagpadayag lang sila one at a time. Kay ang God the Father nakigsulti sa Old Testament. Listen na, kung mabasa ka sa Old Testament, from the book of Genesis to the book of Malakay, makaplagan ni mo diha, nga ang God the Father nakigsulti sa mga tao nga pinili niya, which is the Jew, ang mga Hudiyo, yang katawan, nakigsulti niya through His prophets. Mga man of God, mga propeta, ang amahan nakigsulti sa ilaha. Ang amahan, mao'y nagdiktar sa pulong ngadto sa mga propeta. But in the New Testament, sa ding mikanaog ang Diyos nga anak diri sa kalibutan, ang amahan nakigsulti pinagi sa iyang anak. So mabasa nimo from Matthew, Mark, Luke and John, mabasa nimo diha nga mostly ang gidala ni Jesus is siya, ang akong gidala nga pulong sa akong amahan. Siya'y gipadala. The second person came to this earth in the person of the Son of God, which is Jesus Christ. Now si Jesus misaka na. Human siya nabanhaw, mikayab siya sa langit. O ang gipadala na po, mao ang Diyos Espiritu. Listen ha. Asa man karon nakigsulti ang Diyos sa gikunsaran sa Holy Spirit. Kinsay gikunsaran sa Holy Spirit? Kinsay gipuy-an sa Holy Spirit? Sa atong nabasa, gikunsaran ang magtotoo nga nagtigom sa Jerusalem, gikunsaran sa Holy Spirit, og silang tanan nagpagamit pagsulti sa pulong sa Dios. Makaplagan nimo nga ang Dios balang Espiritu nakistorya sa tao aron ang tao mo istorya sa mga tao. So karon, kinsay gamiton sa Dios para makig-istorya sa mga tao? Katong nakabaton sa Holy Spirit. Amen, igsoon? Sato pa, ang Holy Spirit na anay gipuy-an. Dili man siya good, wa man gud siya lawas. Espiritu man siya. Sumupuyo siya sa ato nang may balaan karon. Diri sa 2 Corinthians 13 verse 13, may iskutan diri ang Holy Spirit, ang grasya sa Ginoong Hesus, ang gugma sa Dios, pakigambit sa Espiritu, maguban kaninyong tanan. Makaplagan nato ang 3 persons diri. Tulo ka persona sa usa ka Dios. Dili kay ang Dios nato tulo usara. Usa ka persona, usa ka Dios nagpamuhat sa tulo ka persona. Amen ba, igsoon? So diri sa New Testament, mabasa nimo kung mabasa kag Dios sa Bisaya, it means God the Father. Kung mabasa kag God in the New Testament, it means God the Father. Specific man gud ang Jesus nga ngalan, specific pud ang Holy Spirit. So nagapamuhat ang Dios sa mga tao karon pinaagi sa Holy Spirit. Diri sa Acts chapter 2 verse 38. Wa jud mamayo siguro ang aircon, very hot. Wala mo bugag-bugnaw diha. Acts chapter 2 verse 38. Peter replied, each of you must repent. Not teacher, each of you must repent of your sins and turn to God. God which is God the Father, and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin. Then you will receive the gift, ang tanan mo gift, of the Holy Spirit. Okay. Ato pa diri makaplagan na to, sa dihang abot ang pulong sa Ginoo sa tawo, dunay sa dihang makadungog siya sa pulong sa Dios, then maghinulsol siya sa iyang mga sala. Dayon dawato niya si Jesus ayang kinabuhi, kinsay gasa iyang sa diyang gidawat si Jesus, kinsay mipuyo sa kinabuhi sa usa ka midawat ni Jesus? The Holy Spirit. Okay. Diri sa Matthew 28 verse 19, tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan, ang tanang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sa ngalan samahan sa anak ug sa balaang espiritu.
Bisan pa gani sa pag-share sa Word of God, importante kaayo ang trabaho sa Holy Spirit. Dili man ko mag-iskot karon sa trabaho sa Holy Spirit. Gusto lang na kong i-introduce ang kinsa ang Holy Spirit. Nagdawat mo saan? So ang Holy Spirit is, the God the Father is present, the God the Son is present sa persona, sa balaang Espiritu. So atong makita nga, God, di na ito ma-imagine, di na ito masabtan sa atong utok nga physical. But ato ni siyang ma-encounter pinaagi sa atong spiritual nga kinabuhi kauban sa Dios. So, ang uban man gud siya nga, unsa man ang inyong Dios tulo? Nay Ama, nay Anak, na Espiritu. No? Mura gihimo nilang issue. But this is not the issue igsoon. Ang ato is unsa gipagpadayag sa Dios atong gituuhan o atong gidawat. Amen? So there's God the Father, God the Son, the Holy Spirit. So sa diha ang tao maluwas, bautismuhan siya sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus, na kompleto ang iyang righteousness. Now, so, who is Holy Spirit? Holy Spirit is the third person of the Godhead. Number 2, Holy Spirit is the indwelling presence of Jesus. Ang tanan maingon, indwelling presence of Jesus. Ang tanang dunay baba musugid, indwelling presence of Jesus. Ato pa, ang Holy Spirit mao ni nagpuyo nga presensya ni Jesus sa matag usa kanato. Okay. Romans chapter 8 verse 11. Romans chapter 8 verse 11. The Spirit of God, ang Espiritu sa Diyos, who raised Jesus from the dead, lives in you. Ang tanan may ngog, lives in me. Nagpuyo. Importante nga maablit ha. Kaya usay, dili na ito maamguhan. Nga doon na day persona nga nagpuyo sa sulod na to. So, ang Biblia, magdalag kamatuoran sa matag usa ka nato, mag-abli nato. Aron ang atong kinabuhi, masubay gayud sumala sa tawag sa Dios nato. So balik ko nako, the Spirit of God. Sa to pa, ang Espiritu sa Dios mao ay nagbanhaw ni Jesus. Mao ni siya ang nag-work sa pagbanaw ni Jesus. Lives in you, and just as God raised Christ from the dead, He will give life to your mortal bodies by the same Spirit living within you. Listen. Nagisgot diri sa pagkabanhaw. Insya. Ang nagbanhaw ni Jesus gikan sa kamatayon sa iyang mortal body, sa iyang lawas nga madunot, is the Holy Spirit. O kay nagpuyo man ang Holy Spirit sa matag usa nga midawat ni Jesus, ang Holy Spirit mao po ni magbanhaw sa atong mortal nga lawas. So salamat nakabaton ka sa Holy Spirit. Malakpakay ang Dios niya na igsoon. Gipoy ang tagpersona sa Diyos. God is in us now. Ang Diyos nakuban nato. Ang Diyos na mga igsoon nagpuyo sa tao. Kay bulungan no? Hello? Receive the truth para maayos imong kinabuhi. Okay, diri sa 1 John 4:4 nagingon, the Spirit, 1 John 4 verse 4b, the Spirit who lives in you, ang Espiritu nagpuyo sa inyo is greater than the Spirit that lives in the world. Kinsa man ang Espiritu nagpuyo sa kalibutan? Ang Espiritu sa dautan, Espiritu sa kaaway sa Dios, the spirit of satanic demonic spirit. Ug ingon ang Biblia, ang espiritu nga nagpuyo sa sulod ni nato mas dako, mas gamhanan kaysa espiritu nga niya sa kalibutan. Hello, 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 hello. Dili ka hamay-hamay mapilde sa mga demonic spirit kay ang greater is the spirit in you that's in the world. Ingon si John chapter 14 verse 16 to 17. John 14, 16, 17. Ako umong
akong ipaabot sa inyo ang mga pulong sa Ginoo nga nagmatuod, nag-assured sa matagusan nato, ang nagpuyo sa sulod nato. Ningon si Jesus, mangayo ako sa amahan. Mangayo ako sa amahan. Kabulo siya nga mubiya na siya. Hatagan ka munyag laing magtatabang. Aron makiguban ka ninyo. Hello! Hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man kini makakita ug makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay naguban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Salamat sa Dios na ay nagpuyo nga Dios atong kinabuhi. Munang mahimo tang holy temple of God. Mahisgutan na ako sa unahan ni Son. Padayon gihapon, there is a verse sa 1 Corinthians 6:19 to 20. Receive the revelation from the Lord. 1 Corinthians 6:19 to 20. Wala ba kamong masayod? Nga ang inyong lawas, napa mo'y lawas? Kapa kuno ba? Ay lawas? Wala ba mo masayod? Nga ang inyong lawas, templo sa Espiritu Santo. Ngano nakaingon man ang pulong sa Ginoo nga wala masayod? Kaya nga uban manggod, abi nila pagdawat ni Jesus, istaman ra didto. But importanteng makasabot ka, when you receive Jesus in your life, you receive life from the Spirit of God. Gihimo nakakaroon sa Dios nga puloy-anan niya. Kay balik ko na ko dire. Wala ba kamo masayod nga inyong lawas puloy-anan, templo, kung kag templo puloy-anan sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Ang tanan nga nakabaton, ang tanan nga napuyan sa Espiritu sa Dios, aware siya nga naay Holy Spirit nagpuyo sa sulod niya. Importante igsuon nga makasabot ka, makadawat ka nga ikaw gipuy-an. Sa daang tugon ang Dios nagpuyo sa building. Hello? Munang atong ritual sa una kung magsimba ta. Inigsulod na tong building. Unsa may atong inigpauli na yung mga tanda, di sa mga kagikan. Misimba ko. Nakasulod kag building. Kay imong una-una, ang Diyos sa building. Okay? Ang Diyos sa building. Nagpuyo diya sa building. Ba't kinahanglan makasabot ta? Nga sa dihang mikanao, misaka si Jesus sa langit, ang tao na maoy building sa Diyos. Ang tao na mo'y puloy-anan sa Diyos. Buot pasabot, sa dihang mo simba ko, ako ang building mo simba, ang presence ni Lord mo puno na ko. Bisag asa ko mo simba sa Diyos, I will feel the presence of God. Kay ang Diyos wala diha sa building, nakasasulod na ako. Receive the truth. Receive. Kay dakang kaayo, mga nakadawat sa Espiritu sa Ginoo, ang ilang lawas gipagamit sa dili maayo. Don't you know that your body is the temple? Kung nakabaton kag Espiritu sa Dios, you are nakabaton kag Espiritu, balaan ang imong lawas. Kagipuyan o balang Espiritu. Mas importante kaayo, awareness, nakabaluta nga gipuyan ta sa Espiritu sa Dios. So kung ang atong lawas ipagamit nato sa dautan, gigrib nato ang Holy Spirit nga nagpuyo sa sulod nato. Kinahanglan makasabot ka. Dili lang di ay gabukas sa imong bakbak nga gidawat nimo. Imo di ay gitugutan ang Dios mo puyo sa imong kinabuhi. Number 3, ang Holy Spirit cause people to be born again.
Ang Holy Spirit mo'y makahimo sa tao nga matawo pag-usab. Amen ba? Okay. John chapter 3 verse 3 to 8. John chapter 3 verse 3 to 8. Si Jesus mitubag sa conversation ni Nicodemo. Mitubag si Jesus. Sultian ko ikaw, Nicodemo. Si Nicodemo, usa siya ka teacher of the law, balaod. Pag ani ni Jesus, ingon siya, wala ko mo kontra sa balaod, mianhi ko to fulfill the law. Si Nicodemo, wala kay niya masabti ang spiritual butang gidahatod ni Jesus diri sa kalibutan. Usa nangutana siya. Siya, sultian ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Kasi nangutana, si Nicodemo. Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan siyang inahan aron magpakatao pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag. Sultian ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kung mataw siya, pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab. Ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw kay bulong nga ako mag-ingon kanimo, kinahanglan magpakatao kamo. Ang tanan mingog kamo. Kinsay ka istorya niya? Si Nicodemo usara. Pero pag-repeat niya, ingon din siya, ayaw kamo kay bulong nga mag-ingon ako kaninyo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mo huros, bisan asa kinibot mo padulong, madugong di mo ang paghuros ni ini, apon wa kakawahibalo diin kinigikan o asa kinipadulong, sama usab ni ini ang tanan nga matao pinagi sa espiritu. Iksoon, only the Holy Spirit can bring spiritual birth. Kinsa may makapakatao og tawo? Kinsay makapakatao og tawo? Tawo. Amen ba? Kisa may nag-anak nimo? Imong mama. Amen? So, physical nga tawo, ang mi anak, physical nga tawo. Pero, nakiskot dire, spiritual birth. Isya, unless you must be born again. Mataw ka pag-usab. Di lang taman nga, gipakataw ka sa imong mama. You must be born by the Spirit of God. Importante, mataw ka sa Espiritu sa Diyos. Aron ka, makakita sa kingdom sa Diyos. Unsa man ang kingdom sa Diyos? Spiritual kingdom. Unless a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Di niya ma-experience ang mga butang kahibulungan. Di niya ma-experience ang kabaguhan, ang change, kung dili siya matao spiritually. Ug ang makapa-born again na to is the Spirit of God. Ang Spiritu sa Diyos give birth to our spirit. Unknowingly, kana ino siya gisampulan ta niya. Sa unsa day ang pag-abot sa Holy Spirit? Sa kaning ventilador. Kung wala pa ning ventilador, dili ko ka-feel sa hangin. Hello. Ang hangin na ara. Pero kung di ta mamaypay, dili mo duol ang hangin. Di mo huros. Kung dili pandaron, di na mo huros. Ingon po diha ang Espiritu. Sa imong pagdawat, by faith, pero sa diyang mo puyo sa imong sulod, daghan siyang buhaton sa imong kinabuhi. That's the person of the Holy Spirit. Persona sa Espiritu, if you are born again, you can understand spiritual things. Kasi naka-experience dire, sa wala pa siya ma-born again, di siya kasabot sa Bible. Gamay ra lagi nag-amin, no? Murag ulay tao dire ba? So, kung na mo amin, buot pasabot, pagkataon niyo na born again din mo. Kinsa dire, before siya na born again, di siya kasabot sa Bible. Ako. Kinabit ang Bible o pa ko na born again.
decoration rin din ako. Kisan. Pagsulod, ka naman ni, gibutang man ako na diha sa kanang divider sa mong balay. Pagsulod, trapuhan, kisan. Dahil kung naging magsakit, kaya nga naman, di chug kasabot sa Bible. Bisa kung saog do ni mo dagbasa, wa kay makuha. But ang born again, when you read the Word of God, mo penetrate, dunay naghatag, dunay persona dito nga nagpasabot. Na open imong spiritual eye, spiritual ear. Ang dili born again, di jud ganahan sa pulong sa Ginoo. Samukan yun Bible study. Di nyo yun ganahan og butang spiritual. But kung born again ka, kinaon niya ang pulong sa Ginoo. Are you born again? Unless a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Pero nagkakay mga tawang siya, di ko sulod yan, kay may born again na, sige, born again. Akakabalo? Kung di ka ma-born again, you cannot experience spiritual things. I know, sadyang mubasa ka na abli na ka-spiritually. Ang pulong sa Ginoo, sama sa dugos, tamis pa sa dugos. Pagkalami, basahon. Pagkanindot, pamalandungan. Because the Holy Spirit brings life to the Word of God. Kinsay nagdalag kinabuhi sa pulong, it's the Holy Spirit. Be sure, ang Holy Spirit nagpuyo sa sulod nimo. Ma-experience nimo ang kinabuhi nga naa ang Espiritu sa Diyos. Maka-fellowship na ka, makadugtong na ka sa spiritual nga butang. Ganahan na ka sa mga butang spiritual. Because the Spirit of God mo'y naghatag ni anang maong kinabuhi. 1 Peter chapter 1 verse 3. 1 Peter 1 verse 3. All praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ. It is by His great mercy, tungod lang yun sa iyang kaluoy, that we have been born again. Ang magikaluyan sa Diyos mo, palakpak sa Diyos. Dili kita mo'y magbuot-buot nga maborn again. Gusto kong magborn again. Gusto kong magborn again. Unless the mercy of God moabot sa imong kinabuhi. Unless God open your spiritual eye, you cannot make yourself to be born again. Wala. Dili si pastora. Dili ang simbahan. Only the Spirit of God. Mapasalamat ta nga nag-move ang Holy Spirit diri sa kalibutan. True sa mga tao sa Diyos. Nasadang musulti sa pulong sa Ginoo. Gidgong mala sa Holy Spirit. Egsoon ko diha sa Ginoo. Hallelujah. Mga butang espirituhanon makaabot, maka-fellowship sa mga tao sa Diyos because of the Holy Spirit. Nagtuo ba ka nga nagtigom ta dire nga walay puwersa nga nagtigom nato? Ang naghiusa nato is the Holy Spirit. Pag-abot bitaw sa Pentecost, pag-abot bitaw pagbubo sa Holy Spirit, 3,000 ka mga magtotoo na usa. Lahi-lahi pinulungan, lahi-lahi kultura, nay Arabo, nay Insek, nay Hapon, mga Hudiyo. Once the Holy Spirit kuan sa ila, abot sa ila, they were united. Nausa sila. Now, ang pagtuon nila usa, pagtuo kang Ginoong Hesus. Nakadawat sila sa Holy Spirit. Ug nag-continue sila sa pagtulunan sa mga disipulo. So, igsoon, salamat sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit mo'y nagpa-born again nako ug nimo. Mo'y nag-abli. Paabot lang sa imong mga ginikalan nga imong giampo. Paabot lang sa imong labuan sa imong giampo nga ma-open pud sila. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Number 4, second to the last.
Are you receiving? Kinsa ang Holy Spirit, number 1? Third person of the Godhead. Amen? Number 2, indwelling presence of God. Number 3, okay, mao ni siya nag-cause nato nga ma-born again. Number 3 and number 4, He is God's seal of salvation. Ang Holy Spirit mao ang silyo sa Dios sa kaluwasan. Ang tanang naluwas na kabaton sa Holy Spirit. 2 Corinto 1:21-22. 2 Corinthians 1:21-22. Ang Diyos gayod. Ang Diyos gayod. Hello? Dili church sa ang Diyos gayod. Ang naghatag kanatog kasiguruan. Ang tanan mo kasiguruan. Gusto gyud tag siguro. Dili ta gusto anang magduha-duha ta kasiguruan. Diha kang Kristo. Ang Diyos mao gayod ang nagpili kanato. Praise God. Praise God. Ingnay mong tapat, ang Diyos gyud nagpili nimo. Tinuod ba nga ang Diyos nagpili nimo? Kinsa day ka sa una? Unsa day ka sa una? Salamat nga gipili ka sa Diyos, naglingkod ka diha. Ang Diyos mo'y nagpili kanato, kanako, kanimo. Di lang kayo nagpili. Ug gipatikan kita niya. Sa timaan nga kita iya na. Ug gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Naa na kay patik karon. Unsay ti mailhan nga iya ka sa Dios? Kinsay ti mailhan nga iya ka sa Dios? The Holy Spirit. Ang Holy Spirit maunay silyo. Maunay inunahan nga pagpailang nga iya ka sa Dios. Kinsa may nakailang nga iya ka sa Dios, ang demonyo kailang nga iya na ka sa Dios. Why? Because of the Holy Spirit. Igsuon, naghatag ang Dios og assurance na to, nga sa diyang naluwas ta, na ay gipapuyo ang Dios nato. Pasalig nga moabot ang adlaw sa salvation nga katumanan, apil ikaw ug ako. Kapara ba na sa baka ba? Kanang baka gadunay tatak nga lita. Ako na. Ang walay tatak, di na ako. Sa tanang baka, ang naingalan ako na. Sa tanang nakabaton sa Espiritu sa Diyos, iya sa Diyos. Lulong lang ko kitag patik, Lord. Munang uban, papatik lang bisa kasa. Patik tanan bisag asa. But don't you know that you're the temple of God and the Spirit of God lives in you? Siya ang pasalig sa kaluwasan nga imo unyang puy-an. Siya'y mutultol nimo sa puloy-anan. Kay kung walay Espiritu sa Dios, dili iya sa Dios. Gusto lang yun sa Ginoo mga tagaan bitaw yun tag assurance. Kaya dakang kayong mubiya sa Ginoo. Murag wala lang nila, murag wala ipik ang kaluwasan nila. Murag wala nila taga-value ang salvation sa Ginoo. Dili igsoon. Human ka naluwas, wala pa ka mo atog langit. Niya pa ka dire sa yuta. Munang gipapuyo niya ang Holy Spirit para imong kinabuhi dire. Magmadaugon ka uban niya. Kaya makasabot ka. Nga dili naka-physical nga tao, spiritual na ka. Because of the Spirit of God nga nagpuyo sa sulod nimo. Ephesians 1:13-14. Piso 1:13-14. Ephesians 1:13-14. Mausab kini ang midangat kaninyo. Munay nidangat nato. Sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe. Unsay nadungog natong matuod nga mensahe? Maayong balita nga naghatag kanatog kaluwasan. Mituo ka kang Kristo. Busa, ang tanan ming og busa,
Kay mituo man ka ni Kristo busa, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iyan na. Tapa, ang Espiritu mao ang pasalig, ang tanan mingog pasalig. Nga madawat gayud, tanan mingog gayud. Madawat gayud nang to ang gisaad sa Dios hangtod. Madawat na to ang hingpit nga kagawasan. Daygonta ang iyang himaya. Muna nga ang mga tinun-an ni Jesus katong disciple na siya nga, ay lang mo kaguol. Mag-uban gihapon ko ninyo. Ginaagi sa kong espiritu. O kabalo ka, unsa ang pagpamuhat sa espiritu sa Dios sa mga tinunan hangtod karon katong walang nakabalo sa utok, nakabalo sa kasing-kasing. Unsa ang lihok sa espiritu. So kinahanglan makasabot ka. Mabutang nimo sa imong kasing-kasing, sa imong espiritu. Lord, salamat. Imo nako. Gipanag-iyan ako nimo. Doon na ako'y patik. Kaya ang walay patik, dunay mo abot nga patik sa kalibutan which is Antichrist. Doon ako'y patik ang demonyo, Antichrist nga patik. Ang walay patik sa espiritu. Siguro nga by faith, imong ang nagpuyo sa sulod nimo, imong gitagaan gyud og pagtagad. Imong gi-acknowledge. Atong giila-ila para ma-acknowledge na to. Kining nagpuyo na to. Og aware ta, kabaluta nga dunay Holy Spirit sa sulod na to. Number 5, the last, He affirms that we are the children of God. Ang Holy Spirit, mauni siya nag-affirm. Saan nag-affirm? Nag-say yes. Nag-say yes nga kikaw ug ako anak sa Dios. Why? Because nag-ingon ang Bible, Romans 8:16, makighiusa ang maong espiritu, capital E. Ang espiritu sa Dios sa Bisaya, capital E. Sa English, capital S. Ang espiritu sa tao, sa Bisaya, kanang small letter E. Pero sa English, small letter S. Ang gisulti din, makighiusa ang maong espiritu, capital E, sa atong espiritu, which is small e, aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. So, the Spirit of God, nagpuyo sa atong patay nga espiritu sa una, mauni ang nagpamatuod na to, nga we are the children of God. So, unsa man ni muabot sa ato, abot pasabot, doon na natay pakigsuod sa Dios. Kung anak ka o ang Diyos imong amahan, doon na nay intimacy sa Diyos. Kuha ninyo maigsoon. Makalangi na ka sa Diyos, makatawag ka sa Diyos, makareklamo ka sa Diyos, makapangayo ka sa Diyos, makafeel ka og love sa Diyos. Doon na siya kanabang pagkasuod, papa o anak nga relasyon because of the Spirit of God. There is a last verse, Galatians 4 verse 6-7. Galatians 4 verse 6-7. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak. Ang tanang mga anak mingog, praise the Lord. Ang mga anak sa Dios mingog, praise the Lord. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ay ang espiritu. Gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak. Oh, this is the Holy Spirit. Ngani sa atong kasing-kasing, ang espiritu nagtuaw, amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili mga anak na. Ug tungod kay mga anak na mo, kamo, ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Grabing kamaturan. Grabing truth. But pasabot igsoon.
Kung ang Diyos dapig nato, kinsay batok nato? Kung anak ta sa Diyos, di ta makaluluoy diri sa kalibutan. Amen. Unsay ang promise, ang anak ug tungod kay kamo iya mang anak ang Diyos maghatag kaninyo sa tanan nga anaan niya. Unsay naani mo Lord ako? If you live as sons of God. Ayaw katingala nga wa nimo pamhimusli ang mga butang nga giandam sa Dios nimo kay basig wa ka magkinabuhi ingon nga anak sa Dios. Make right with God through the power of the Spirit of God. Manindog mo mga igsoon. Nakadawat ba mo sa makamatuoran karong buntaga? Nga ang Espiritu sa Diyos mauna ni ang naglihok karon sa kalibutan. Wala siya magpuyo sa building, wala magpuyo sa bisan asa, nagpuyo sa sulod nimo. Sige daw, be. Tanaw daw imong kagalingon as you close your eyes, see yourself. Nakadawat na ka ni Kristo? Imo na ba siyang gidawat nga Ginoo manluluwas? Tinuod ba gyud ang imong pagdawat? Tanawa kuno giunsa nimo. Giunsa nimo pag kinabuhi ang kaluwasan. Giunsa nimo paggamit imong lawas. Nga naginguman ang Biblia, nagpuyo ang Espiritu sa Dios nimo. Kumusta imong intimacy sa Dios pinag-Espiritu? Gihugaw-gawan ba nimo ang templo sa Dios? Ingon ang Dios, dili na ikaw tag-iya sa imong kaugalingon. Ipalit na ka sa Diyos. Pilay pagpalit sa Diyos nimo. It cost Him His life. Aron lang makapuyo siya sa imuhang kinabuhi. It cost Him His life so that you can have His life. Kung ang imong kinabuhi karon, wala matukma sa imong nadunggan karong buntaga. Tuguti, paki-istorya sa Holy Spirit. Pasaylo ako. Basin imo lang gigamit imong kaugalingon sa imong gusto. Dili ang gusto sa Espiritu sa Dios. Basing naglunang naka sa dili maayo, ug wa nakakabati sa presence sa Holy Spirit. Because the Holy Spirit is present na asya diha. Persona siya. Koraba siya kabasanda. Thank you, Spirit of God. Salamat sa imong pagbaborn again namo. Makakita mi sa butang espiritual, Lord. Kaya ang karnal nga tao di cute makatulod sa imong kingdom. Only those born in the Spirit. Sharabanda, Lord, thank you. Come. Amo kang ma-feel this morning, Holy Spirit. Mabati ka na mo sa among sulod. Kung nag-grave na ka na mo, napasubo ka na mo, pasaylo ame. Kung wala may ka-obey, di mo pasaylo ame. Shakarabasan the Lord. Let's just surrender to the Holy Spirit is on. Gusto niyang imong kinabuhi maayos. Munang nagpuyo siya sa sulod nimo. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of God. Sokorababasan the Lord. Pabati alang mi Lord nga niya ka. Pabati alang mi Lord sa joy, sa kalipay nga naka sa sulod na mo.
Yes. Kipuyan mi nimo, Lord. Kay gusto kang mudumala sa mong kinabuhi. Mahatagan mi nimo sa tanang maayong butang. Kay mong giandam sa matag usa ka namo. Thank you, Lord. Come on, surrender to the Spirit of God. Istoryahi ang Espiritu sa Diyos. Sagaraba Santa, thank you, Lord. Thank you, Lord. Just feel the love of God through the Spirit of God. Kuraba Sakaba Santa. Kuraba Baba Santa, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Karaba Santa, Lord. Lord, I run. Lord, I run into your loving arms. I'm safe and secure in your love. You're the only one that satisfies me. Say, Lord, I run. Thank you, Lord. Lord, I run into your loving arms. I'm safe and secure in your love. You're the only one that satisfies me. Sharabasan the Lord. Just allow the Spirit to move in this place. Ang tanang gimingaw, matagbaw karong buntaga. At ang giuhaw makainom. At ang gubot og hunahuna makabatog kalinaw. Shakabasan the Lord. Thank you, Spirit of God. Ang garantiya sa kaluwasan. Salamat, Spirit of God.
Walay magduha-duha sa kaluwasan karong buntaga. Ikaw ang patik sa sulod namo. Salamat sa patik. Salamat, Lord. Sa silyo. Salamat gisilyuhan ko nimo, Lord. Imo ko, Lord. Walay makakawat ka namo, gikan ka nimo, Ginoo. Salamat, Lord. As we lift our hands to you this morning, among gitugutan nimong espiritu nga mudumala sa mata ko sa kanamo. Kaming nakadawat ni Kristo nga kinugman luluwas. Gipuy-an nimo karon, Lord. Mahimuming maalamon, mahimuming discerning, Lord. Ma-discern namo, Lord. Mana Ginoo ang wisdom sa mata ko sa pagkinabuhi for the Spirit of God. Dili sa mong kaugalingon, kung dili para kanimo. Salamat sa gasat sa balang espiritu, Amahan. Salamat, salamat, salamat. Salamat nga wa mi maginusara sa among Christian life. Lord, gibanan mi nimo pinaagi sa Holy Spirit. Thank you, Lord. We give you praise, we give you praise, we give you praise, we give you praise. At ang atong pinakakusog nga palakpak ang Diyos eksaan. Hallelujah! Thank you, Lord. Woo! Amen! Panglingkod mo mga eksaan.